Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesus Kristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa sab kaniyo. Mga igsoon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita sa pagsaulog sa Santos nga Misa. Gisugid ko akong kasalanan sa walay panglimot. Isugid ko. Sa iyang kamay nga kinalaot ni sarili lamang sa kaayo kaayo. Kaluyan na, O Ginoo, ang tanan ako'y kasalanan ug ang kaluwasan nga akong gipaamot ipakanaog mo. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Ginoo, si San Bonifacio nga martir mangama unta alang kanamo aron ang pagtuo nga iyang gitudlo sa baba ug iyang giatiman sa dugo among mahuptan nga malig-on pinaagi sa among pagmanga buhat. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesus Kristo, imong Anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto kang Timoteo. Apan gisunod mo ang akong gitudlo, ang akong kagawian, ang tumong ko sa kinabuhi, ang akong pagtuo, pagpailob, paghigugma, pagkamainantuson sa mga paglutos ug mga pag-antos nga nihiaguman ko. Nasayod ka sa tanang nahitabo kanako didto sa Antioquia, sa Iconio ug sa Listra, ang makalilisang mga paglutos nga akong giantos. Apan giluwas ako sa Ginoo niining tanan. Ang tanan nga nagtinguha sa pagkinabuhi nga Diosnon diha kang Kristo Jesus lutuson gayod. Apan ang mga dautan nga tigpakaaron ingnon musamot pagkadautan. Manlimbong sa uban ug malimbungan usab sila. Apan ikaw, pabilin diha sa mga kamatuoran nga gitudlo ko kanimo ug hugot mong gituohan. Kay nakaila ka man sa nagtudlo kanimo niini. Ug nasayod ka nga sukad pa sa imong pagkabata, nagbasa ka na sa balaang kasulatan nga arang makahatag kanimog kaalam nga maghatod ngadto sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Kristo Jesus. Ang tibuok kasulatan. Gisulat uban sa lamdag gikan sa Dios ug mapuslanon kini alang sa pagtudlo sa kamatuoran, sa pagbadlong, sa pagsaway ug sa pagtudlo unsaon pagkinabuhig matarong, aron ang nag-alagad sa Dios masangkap pag-ayo ug maandam sa tanang maayong buhat. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ginoo, dako ang kalinaw alang kanila nga nahigugma sa imong balaod. O Ginoo, dako ang kalinaw alang kanila manahigugma sa imong balaod. Bisan ang akong manggugukod ug ang akong mga kaaway daghan, wala ako motalikod sa imong mga balaod. Ang kamakanunayon labawng timailhan sa imong pulong. Ang tagsa-tagsa sa imong matarong nga kasuguan malungtaron. O Ginoo, dako ang kalinaw alang kanila manahigugma sa imong balaod. Mga prinsipe nagagukod kanako sa walay katarungan. Apan ang akong kasing nataha sa imong pulong. Sila nga nahigugma sa imong balaod may dakong kalinaw ug alang kanila walay makapandul. Ginoo, dako ang kalinaw alang kanila manahigugma sa imong balaod. Nagapaabot ako sa imong kaluwasan, O Ginoo, ug gituman ko ang imong mga kasuguan. Gibantayan ko ang imong mga sugo ug ang imong mga gimbutan. Kay ang tanan kong mga dalan anaa sa imong atubangan. O Ginoo, dako ang kalinaw alang kanila nga nahigugma sa imong balaod. Alleluia, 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 Alleluia. Alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa sab kanimo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Himayaon ikaw, O Ginoo. Samtang nagtudlo si Jesus didto sa templo, Nangutana siya, unsaon man pag-ingon sa mga magtutudlo sa balaod nga ang Mesiyas kaliwat ni David, nga si David dinasig sa Espiritu Santo miingon man, "Ang Ginoo miingon sa akong Ginoo, lingkod diri sa akong tuo hangtod nga himuon kong tumbanan ang imong mga kaaway"? Si David mismo mitawag kaniya Ginoo. Busa unsaon man pagkahimo sa Mesiyas nga kaliwat ni David? Ang dakong panon sa mga tao malipayon nga namati kang Jesus. Mga igsoon, ebanghelyo sa atong Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo, manglingkod pa rin. Maayong hapon kanatong tanan, mga igsoon. Karon ato usab gisaulog ang adlaw sa ni San Bonifacio. Dili Andres Bonifacio, right? Kundi si Saint Boniface sa English, no? Usa ka misyonaryo nga obispo o nahimong martir tungod sa iyang pagbarog sa iyang pagtuo kang Kristo. Didto siya nagmisyon sa usa ka lugar nga diin mga pagano ug naay mga patuo-tuo, og sa iyang pagbarog sa iyang pagtuo siya namatay. Gibarugan niya iyang pagtuo. Kini gong pagtuo sa atong Ginoo, mga igsuon, is a conviction internal, murabag naasulod sa atong kaugalingon, kay kini gong pagtuo gasa man ni sa Ginoo, no? Matod pa ni Jesus nga dawata ang Espiritu Santo. Unya ang Espiritu Santo duna siya mga gasa. Usa sa mga gasa sa Espiritu Santo mao ang pagtuo, faith, no? Faith is deeper. Lawom ang pagtuo, dili pinalit, dili nato hinimo, kundili gasa sa Ginoo para ug alang kanato. Kini nadawat ni nato diha sa atong pagkabinunyagan. Kita nagtuo, naatay pagtuo, naatay faith ni Jesus nga siya tao og siya usab Ginoo. Dili lamang siya kaliwat ni David, kundili labaw pa, lawom pa ang iyang pagkatao, kundili siya usab Ginoo, siya ang Mesiyas, siya ang manluluwas sa kalibutan. Unya maila ni nato siya, mapalawman nato ang atong nadawat nga pagtuo, mga igsuon, diha sa atong pagpaminaw sa mga pagtulunan sa simbahan o diha sa scriptures, diha sa mga pagbasa nato sa kasulatan. Dinha maila nato ang atong Ginoo nga naghatag og mga balaod. Malinawon ang tao nga musunod sa balaod o nahigugma sa balaod sa atong Ginoo. Malinawon, apan matud pa sa atong unang pagbasa, ang musunod ug mubarog sa iyang pagtuo kang Hesus lutuson, biay-biayon sa kalibutan, kalibutan nga puno og mga panatiko. Timan-i, mga igsoon, ang faith and fanaticism are of different characters. Kini bitang mga panatiko, dili muingon sila mga panatiko ni Jesus, dili oy. Ang imong relasyon ni Jesus base sa imong pagtuo. It should be based on your faith nga nadawat nimo diha sa imong pagkabinunyagan. Gihatag sa Ginoo ang imong pagtuo niya, imo ning palambuon ang pagtuo. Lahi ni siya sa fanaticism. Ang mga panatiko, bisag sayop, sundon ug barugan gyud na nila ang sayop. Kay ang faith would use, gamiton sa pagtuo ang reason aron masabtan niya ang kamatuoran. Gamiton niya ang logic. Gamito niya ang science aron masabtan niya ang mga misteryo. Pero ang fanaticism, panatiko, wala na, fix na gyud na siya. Bisan pagkahibaw na siya nga dautan o dili na maayo, iya gyud ang barugan kay siya fix na, fanatic na kaayo, no? Lahi ning atong pagtuo kang Kristo, lahi ning atong pagtuo kang Santo Niño. Kay kining atong pagtuo kang Santo Niño gasa gikan sa Ginoo ug angay natong palambuon. Atong ilhon nga si Jesus, si Santo Niño, dili lamang tao kundili siya ang Mesiyas, siya ang manluluwas sa atong kalibutan. Unsa pa may laing karakter sa faith? Ang faith should transform us, no? Kinahanglan kining atong pagtuo magbag-o sa atong panglantaw, magbag-o sa atong pagbati, panglantaw sa kalibutan, panglantaw nga dunay paglaom, dunay forgiveness, dunay, maingon nato, gugma, no? Ang kalibutan bisan tuod og diha taliwala sa kahimtang nga di maayo, no? Moingon tag wala gyud ayo ang kalibutan, pero tungod kay mahigugmaon ta sa balaod sa Ginoo, dunay kalinaw, stable kayo ang atong kaugalingon kay nagsunod lamang kita pinaagi sa atong faith, kay diha sa atong pagtuo makakita kita og paglaom, paghigugma o tanan nga mga maayo. Pero kung panatiko ka, it's different from faith. Nga wala na gyud na, fix na gyud na siya. Iyang pakamatyan ng sayop. Basta kay mao na gyud na akong gituhuan. No? Wala na'y improvement, wala na'y room for transformation. Kay mao naman na siya, fix naman ang mga panatiko. So mao ni ato evaluate siguro, mga igsoon. Atubangan sa kalibutan, nag-ingon ang kalibutan nga sunda ang imong kasing-kasing. Apan si Kristo nag-ingon, "Sunda ako. Sunod kanako, pas-ana ang imong cross." Pero ang kalibutan mohatag yun nga basta kung makalipay nimo, sunda, no? Pero mao na ang fanatic nga tendencies, didto na lang gyud ka. Especially kung karong mga panahon na influence kayo ta sa social media nga daghan kayo fake news, fake nga mga information, unya mutuo dayon ta, mga panatiko bitaw, no? Lahi sa pagtuo. Ang pagtuo, kung naa kay pagtuo niya, tan-aw ka sa social media o unsay mga kwan, you have to use your reason. Sakto ba ni? Di ba ni AI? Di ba ni fake news? No? Dili dayon ta motuo, no? Pero ang atong gituhuan, ang atong pagtuo ngadto ni Kristo, ang kamatuoran sa Dios. Hinaot pa unta, mga igsoon, nga atong palawman kining atong pagtuo pinaagi sa atong pagsalig nga ang Ginoo nag-uban kanunay kanato ug kining atong debosyon kang Señor Santo Niño mupalawom sa atong pagtuo aron sa atong paglakaw o pagpanaw ning kalibutan nga usahay puno sa kasakit, duna gihapon kitay kalinaw kay nakakita man kitag paglaom ug kausaban sa atong ugma. Palihog manindog. Ang atong pagtuo kang Hesus mao'y naghiusa kanatong tanan mga sakop nining katilingban. Diha sa iyang ngalan ipadangat natong atong mga katuyuan ngadto sa Amahan. Muingon kita, "Amahan, patalinghugi kami." Amahan, patalinghugi kami. Nga ang mga nangulo sa simbahan magmakugihong musangyaw sa kamatuoran mahitungod sa pagkadiyos ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinhugi kami. Nga ang kahiusahan, ang kalinaw ug ang panag-uyon mamahimong tinuod, ilabi na sa mga nasod diin ang mga katawhan mananagantos sa dili maayong pagtagad tungod sa managlahing kaliwatan, sa estado sa katilingban o sa relihiyon. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinhugi kami. Nga ang mga batanon makaila sa tingog ni Kristo nga nagtawag kanila ngadto sa pagkinabuhing maalagaron. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinhugi kami. Nga ang mga adunay balatian makadawat og kahupayan ug kusog gikan sa mga nagatiman kanila. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinhugi kami. Nga hinluan unta sa Dios ang kalibutan sa tanang kabangis, kahakog ug sayop nga paggamit sa gahom nga nagdalag kasakitan ug kamatayon sa kadaghanan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinhugi kami. Alang sa kabatan-unan, nga unta mamati sila pag-ayo sa tawag sa Dios ngadto sa pagkabalaan ug magpabilin nga abli sa pagpahinungod sa ilang kinabuhi alang kaniya pinaagi sa bokasyon sa pagkarelihiyoso ug pagkapari, labi na sa Order ni Saint Augustine. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, Patalinhugi kami. Nga isipon unta sa Dios nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo Camomot mabayaw na ngadto sa altar sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinhugi kami. Nga ang paugnat sa kusog mamahimong paagi alang sa panagdait, panagtagbo og dialogo taliwala sa mga kultura ug mga nasod, ug mga magpasiugda unta kini sa mga mithi sa mga respeto, panaghiusa og personal nga kalambuan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinhugi kami. Nga ang atong mga minahal nga namatay na malinawong makapahulay didto sa gingharian ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinhugi kami. Amahan ni Hesus Kristo, miila kami nga ikaw ang bugtong namong Ginoo. Padayuna ang imong pag-atiman kanamo ug itugot ang mga pag-ampo nga among gipadangat nganha kanimo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo ang ako ang inyong sakripisyo dawaton ta sa Dios nga Amahan nga makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdayeg ug himaya sa iyang ngalan, alang sa pagkapuslanas tibuok niyang santos nga simbahan. Mapuanguron nga Dios, bubui sa imong panalangin kining mga gasa ug lig-una kami diha sa pagtuo nga gimatuod ni San Bonifacio pinaagi sa pag-ula sa iyang dugo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa sab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Among gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ang imong santos nga martir San Bonifacio, sa pagsunod sa panig-ingnan ni Kristo, mihalad sa iyang kinabuhi aron paghimaya sa imong ngalan. Ang iyang kamatayon nagpadayag sa imong gahom nga naglig-on sa among tawhanon nga kahuyang. Imong gipili kadtong mga mahuyang ug imo silang gilig-on aron mahimo silang imong mga saksi pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santo, Santo, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman. Puno ang langit ug yuta sa imong Hosana, Hosana sa kaitaasan. Dayon ang nagaagi sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana sa kahitaasan. Santos gid ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala imong Espiritu aron pagsantos ni mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesus Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, "Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao akong lawas nga itugyan alang kaninyo." Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug mingon, "Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagong tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula lang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako." Niyang misteryo sa pagtuo. Magtagkaon namo nining Mataginom namo nining bino, nang mantala kami sa kamatayon mo, Ginoo Jesus, hangtod nga mobalik ka. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesus Kristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himoa nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi, Ginoo, ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan, himoa kaming angayan nga makambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon pinaagi ni Hesus Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nga na kanimo, makagagahom nga Amahan, diha sa kiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. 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 Karon magampo kita sa atong Amahan, atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong Manunubos. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan. Muabot kanamo ang imong giharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlawa, ug pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunoa luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo, Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahon aron tinabangan sa imong kaluoy. Malikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom, ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesu Kristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, "Ang kalinaw ibilin ko kaninyo. Ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan." Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manaa sab kanimo. Kita ta pag-inigsuonay. Kudaro sa is na nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan. Maluoy ka kanamo. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan. Maluoy ka kanamo. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan. Hatagi kami sa kalinaw. Mga igsoon, kini mo Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay mokalawat kanimo, apan ipabulong lamang ug mamaayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagtuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, marika sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag aniya ka uban kanako, ug hingpit kong gihiusa akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. O Señor Santo Niño, kalipay ka sa Mexico, Bahandi ka, nindunggan ko, gugma, gidali po, kay ikaw ang Dalan ang kamatuoran ug ang kaluwasan sa akong kalag o sa Diyos Santo Niño. Ikaw akong gimahal, isalig ko kanimo ang Suliran O sa Diyos Santo Niño sa kanunay kapasidunggan ang imong pagbuot magahari di. Dinhi sa Sugbo gitahod ka isimba ng sa katawhan, hari ka sa gugma O Señor Santo Niño, kalipay ka sa nagsugbo, Bahandi ka anindugan ko Gugma Ginalit mo kay ikaw man ang dalan ang kamatuoran ug ang kaluwasan sa akong kalag o sa Diyos Santo Niño. Ikaw akong gimahal, isalig ko kanimo ang tanan kong suliran O sa Diyos Santo Niño sa kanunay kapasidunggan ang imong pagbuot maharinig dugang ang imong pagbuot magharinig dugang. Ikaw among dalangpanan, ikaw ang gasa sa Amahan. Gipadala alang kanamo alang sa among kaluwasan sa parang larawan mo ikaw nagpaila puno sa pagpangga ug Tingos nga gugma. Santo Niño. Jesucristo Santo Niño, Santo Niño. Magampo kita. O Ginoo, kining misteryo nga among gikalawat, maghatag unta kanamo niadtong kalig-on sa kalag nga midasig kang San Bonifacio imong martir sa pagpabilin nga matinumanon nimong alagad og sa madaogon diha sa kasakit. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Katilingbanong pangalia ngadto kang Senyor Santo Niño. Magampo kita. O Senyor Santo Niño, ikaw ang among hari ug ang among Dios. Nagasimba kami kanimo. Ikaw ang among malig-on nga manlalaban. Nagapalaban kami kanimo. Ikaw ang patron sa Sugbo. Nagadangop kami kanimo. Ikaw ang nagbuhat sa daghang mga katingalahan pinaagi sa imong larawan nga milagroso dinhi nining mga kapupud-an. Hinumduman mo kami og sud-unga kining mga kabus nga mga kalag nga nagadangop kanimo aron imong tabangan. Agaka kami sa imong kinaadman, tudloi kami pinaagi sa imong kamatuoran, lipaya kami sa imong kalumo, panalipdi kami sa imong gahom. Nagahalad kami karong adlaw sa among hunahuna ngadto kanimo. Diha lamang kanimo amo silang itumong sa among mga pulong, mahitungod lamang kanimo sila maghisgot sa among mga kasakit aron kami makaantos nila tungod lamang kanimo. Nangamuyo kami kanimo, Senyor Santo Niño, hayagi ang among salabutan, inita ang among kabubuton, linisa ang among lawas, santusa ang among kalag. Buot kami sa tanan nga pagbutan mo, tungod kay mao imong pagbuot, subay sa imong pagbuot, kutob sa gidugayon nga ikaw magbuot. Itugot, Senyor Santo Niño, nga kami magbaton sa gugma alang kanimo, nga dili kami magpatuyang sa among kaugalingon, nga magmadasigon kami alang sa kaayuhan sa among isig katawo, nga magtamay kami ingon sa angay sa mga butang sa kalibutan. Tabangi kami pagbuntog sa among kailibgon pinaagi sa mabinantayon nga kaligdong, pagdaog sa kahakog pinaagi sa kamanggihatagon, pagwagtang sa kasuko pinaagi sa kaaghop, pagbiya sa kataspok pinaagi sa madasigong kakugi. Himua kami nga makinadmanon dinha sa pagpanghukom, isog diha sa katalagman, mapailubon dinha sa pagsulay, mapaubsanon dinha sa maayong kapalaran. Tudlui kami hinigugmang Santo Niño sa kaway bilis sa kalibutan, sa kahamili sa langit, sa kamubuda sa panahon, sa kataas gayud sa eternidad. Ihatag kanamo sa katapusan nga kami dili unta mahikalimot kanimo, nga kami magsimba kanimo, maghigugma kanimo, ug magalagad kanimo dinhi sa yuta aron kami magmalipayon uban kanimo hangtod sa wala nay pagkatapos didto sa langit. Amen. Pangamuyo ngadto kang Senyor Santo Niño. Sa tanang mga kinahanglan nga moduol kami kanimo uban sa mapaubsanong pagsalig. Santo Niño, tabangi kami. Sa tanan namong duha-duha mga kalibog ug mga panulay. Santo Niño, tabangi kami. Sa takna sa kamingaw, kalaay ug mga pagsulay. Santo Niño, tabangi kami. Sa kapakyasan sa among mga laraw ug gilauman. Santo Niño, tabangi kami. Sa mga kaparot, mga kasamok ug mga kasubo. Santo Niño, tabangi kami. Kun ang tanan mo biya kanamo ug ang imo lamang grasya ang magatabang kanamo. Santo Niño, tabangi kami. Diha nga magtugyan kami sa among kaugalingon ngadto sa imong malumo nga gugma, ingon og among bugtong dalangpanan. Santo Niño, tabangi kami. Diha nga ang among kasing-kasing malumsan sa mga kapakyas. Santo Niño, tabangi kami. Kun kami masakit ug ang among ulo ug mga kamot dili na makabuhat ug kami mag-inusara. Santo Niño, tabangi kami. Kun bation kami sa kasuko ug ang among krus makapapungot kanamo. Santo Niño, tabangi kami. Sa kanunay ug sa walay hunong, bisan pa sa among mga kahuyang, mga paghisukamod ug sa tanan namong kaalaot. Santo Niño, tabanggi kay. Magampo kita. O Señor Santo Niño nga nag-ingon ka, "Pangayo og makadawat kamo, pangita og makakaplag kamo, pagtuktok og ablihan kamo." Nangamuyo kami kanimo, itugot kanamo nga nangayo ang hatag sa imong Diosnong gugma, aron kami maghigugma kanimo sa bugos namong kasing-kasing dinha sa pulong ug sa buhat, ug nga dili gayud kami mohunong sa pagdayeg kanimo. Himoa, o Ginoo, nga kami magbaton kanunay sa kahadlok ug sa gugma sa imong santos nga ngalan, kay dili man gayud ikaw mobiya sa pag-amuma kanila nga imong gilig-on pagpabaduog diha sa imong gugma, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Katapusang pagampo. O milagroso nga Santo Niño, nagadahapa kami atubangan sa imong santos nga larawan, ug nangamuyo kami kanimo nga tanawon mo nga maluluy-on ang among masulub-ong mga kasing-kasing. Himoa nga ang among mga pagampo makatandog unta sa imong malumungag gugma, sanglit madali siya sa pagkaluoy, ug gihatag kanamo kanang grasya nga among gipakaluoy kanimo sa tumang kadasig. Kuha diri kanamo ang tanang kagul-an ug kakulang sa paglaom. Tungod sa santos mo nga pagkabata, pamatia ang among mga pagampo ug ipadala kanamo ang kalipay ug hinabang aron kami magdayeg kanimo uban sa Amahan ug sa Espiritu Santo sa walay pagkatapos. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa sab kanimo. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Halad ng misa, dad-a ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva Señor Santo Niño! Viva Señor Santo Niño! Pit Señor! Daghang salamat po Santo Niño, way sukod ang gugma mo. Ikaw ang hari, ako Diyos, ang kinabuhi ko. Santo Niño, salamat sa Diyos.